Ali dire na ko sabot nimo. Itugan sa ako ug asa imong mama kay tagaante kag kwarta. Nasa likod ko. Pantay lang diron imong mama. Hoy, Dam! Hoy! Nagtago-tago malay ka niya! Ay, wala sir. Uy, nag-ibot-ibot ako ba kay sagbot na mo kaayo. Dine, gumustay mo pag-skulya dine. Okay raman me. Medyo kapoy. Ako gani dine kaundang muna ko. Uy, ngano pud me? Abi na ko races ng eskwela. Masulat na dahil perting dagana. Ay, reserve pud me. Ayo! Dine na tao. Ayo! Atun sa na ko di. Unsay tuyo ni mo kol? Asa imong mama gang? Tay naninini ba? Ay, wala rabi ako kabalukol. Sudlon na ako, be! Ay, ayaw lang kol. Ako na ito. Pantay lang ha, perting dugayan na rabia ning utang ninyo diri oh. Ma! Decorator, ma! Hala patay. Unsaon man ni ron? Ingna dito ka nga wala ko. Tago na lang sa likod, ma. Sige, sige. Hala, kol. Ninglakaw man dahil si mama. Ah! Grabe po, taganhin na lang na ko diri wala. Ungya, unsaon man ni ron. Ungya, kol mo bayad gani. Ali dire na ko sabot nimo. Itugan sa ako ug asa imong mama kay tagaante kag kwarta. Nasa likod ko. Pantay lang diron imong mama. Hoy, Dam! Hoy! Nagtago-tago malay ka niya! Ay, wala sir. Uy, nag-ibot-ibot ako ba kay sagbot na mo kaayo. Naaman lagi day ka. Nagtuig naman ko na imong utang, God. Dugay na kawan na bayaran ba? Unsa may plano nimo ani? Ay, namo kay kwarta diri sir. Pwede kanila sa ako'y una. Maayo, ma'am. Kaya nakaw na una kag bayad. Nya, 4,000 na lay balance nimo dire. Salamat po kay sir. Nya, Dam, maghinay-hinay sa ako. Ubalik ra ko sunod ha, basi magtago-tago na pug ka. Sige sir, mabangga unta ka. Nakoy pangbayad sa Shopee ani. Oh. Di pa mamutugan og dili mo tagaan. Kwarta-kwarta ang bata. Unsa may palito na ko gani. Hala dini dagana ni mo kwarta oy. May magwalay diskarte. Tagaita dini be. Nganong mga yamang ka? Bahala ka. Sige, tug-anti ka. Distingi me. 8 punta ka. Pantay ka. Sao na lang man ni akong Shopee ani. Ay. Ari Axel God, si Dini God. Kung sami, Si Dini nitog anak ka sa likod. si Dini ang nagtugan atong kolektor me. O Ate Axel para tagaan siyang kwarta. Nga asa man sa ron me. Narito Ate Axel, oh. Tara ta, yugi ko bi. Dini, dito ka ka?